Maga may buntag siyang tanan maga karon maga di ana gyud ta karon maga sa atong tara sa atong trabaho unon. Abot na ko diri maga ug lahi na pud nga area diri maga. Bali itong trabaho karon maga wa pa pay ko ano makakwarta ta karon pero sige lang maga antos ta makakwarta ta maga. Maga salamat kay sa akong tanang mga viewers mga sa mga suporta sa ako maga. O kay ano maga. Shout out day kay Alex TV maga. Sir, salamat kay sa imong kanunay suporta sa ako sir og maga unta maga ya karon maga suportahan ko ninyo karon maga sa akong YouTube channel maga ug hangyo sa inyo maga unta maga maluoy maga. O maga karon buntaga maga sugod na pud ko ani karon trabaho nako. Ning kamot na pud ko maga makagit og piso. Lisod kayo hunahon maga natong trabaho maga kapoy og gamay ra tag income pero malipay lang pud ko maga basta makakaon na akong pamilya maga sa tarong nga paagi maga na Ginoo na sa tanan maga. Mao maga